Maayong hapon ug daghang salamat sa pagsunod Cebu ug kinatibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon sa tumakapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug ubang pahin sa Kabisayan. Dugang pa mga clubs o bars ang gimonitor karon sa kapulisan. Ilabi na taliwa sa isyu sa pagpamaligya og mga party drugs nga nahitabo sulod niini. Apan aminado ang kapulisan nga may mga limitasyon ang ilang pag-monitor sa maong mga establishmento. Ani ang report. Gitugyan na sa City Legal Office ang isyu kabahin sa sugyot pagukod ning usa ka club. Subay kini sa rekomendasyon sa kapulisan nga mohimo og lakang batok sa usa ka establishmento nga giingong dunay nahitabong pagpamaligya og mga party drug o ecstasy. Gitun-an na sa City Hall ang sugyot dili pag-renew sa papeles. Angan sa mga establishmento nga atua sa Mandaue, mitumaw dihang gipresentar sa Police Regional Office 7 ang matrix kabahin sa ecstasy trade dinhi sa Sugbo. Matod ni Senior Superintendent Julian Entoma, gawa sa maong establishmento, mailain pa sila nga gipang monitor. Duha ngadto sa tulo, na gani pati ng mga loki, yung mga mababa nga kada na klabisan na sa atong. Apan aminado hinuon ng PNP sa limitasyon sa pag-surveillance sa mga clubs. Kay di sab sila yano nga makasud dito. Ay bawang na sila ron nga bawal ng kapulisan na nga ilan ang ikuan nga mga sitwasyon ilang nga exploit na adto pud sila magbaligyan. Kami guraman ming mag-monitor, magmanman sa ilaha diha kung bibo ba sa area, nanulod ba ni mga drug personalities. Pero at times ko na, mugamit naman sila o mga new personality. Awhag ni Entoma sa mga ginikanan, padayon nga i-monitor ang ilang mga anak aron dili mapunta sa kaalaot. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.